palit guys. Selamat ya. Palit aku SPROCKET guys. Oh, SPROCKET. Butanganan sa SPROCKET sa barako. Okay, daot na nang ako ang butanganan og SPROCKET guys. So 400 kayo. Ay gani kinahangyoan ron ako guys. Dalaran ako og 400. Okay guys, mag-ilis na tatong daot ani guys. Hindi palit na ko ganina nga para ikuan kitong kantidad og 400. So mo to itong ilisan. Nagkuha na sila guys. So tangtang ng ligid guys. Ligid guys. Tangtang ng ligid. Mo na yung iilis guys kana guys. Malagan. Wala og silin. Silin. Kanang kuan ba? Butang dirang kaldero. Grabe. Oh, maday na guys. Oh, kanaday siya guys. Ay, hawak mo pang patos. Guys, so muna ipuli guys. So, di balimpyo kayo. Okay, bago pa man. Go ya po niya. Sinag pa kay guys. Oh. Napa guys silupin. Pilay palitan na. 400 daw. 400 ang palitan eh. Iyo ko na kay naibot. Nara, ayo, di man ay 425. 425. Patra media. Patra media.
Ay guys, nagpalita og bearing gid guys. 85 ni guys, 85 kuyo. Ang number sa bearing niya, peke pa gyud. 6202. So bisan pag ano siya cap guys, aw ano siya aha ganini tanggal ganina. Di. Bibi, may anak pa? Nalik ko cheese na. Ay, kami ako sabay na sila. Ako ay bearing. Oo, naman siguro libre rin. Dawas lang sa papa na maghatag sa mga anak. Libre na siya. Uy, anak kabayro ka man. Okay na, itaod na niya. Oh, di ba sino kayo? Pila? 190. Cha. Pag mo pa na yung sprocket nila. Ano, hugaw na. Nagkupa mo ni, pa kay na ko na. Pay damage. Wow, ang brand ni ngalan. At tuig na noon ni karon ko. Tara mga bolt guys. Na. Wala pa ni taon. Na. Kisag lagi na naman. Lahi mo ng papa. Mugod. Engine sprocket. Katong karode lagi ang napalit niya sa una kay abot 2 ka tuig bay ang sprocket ug ang kadena. Wa pog gyud ko nakakuha og unsa tong nga brands. Na kanang naaron sa X-ray mo? Kadena. Oh. Wa na nga kuha ang ruler niya kaniya bay ang kuan kay ngalan makita nimo ngalan. Ako lagi tong kuanon bay usingan atong singan kon di ID sa una galing local. Tagsar kay kakakuha ro mga gwapo nga kadina. Ganang imitation ba? Gani sure ay original. Ko na dyan eh. Sure gud may original. Kalingaw ko. Oh. Ayo po ko ani. Lobog daw. Dito mo ta peti manginita. Pantanga dito. Ngita tag landong. Naglaag-laag mapugka pa uli dayon. Diyos uwi na niya kung natubin na itong fluid ba? Fluid? Oo, kaya niaging buntag. Tama na kung mawa naman mo hawid. Ayaw, tubil-tubili o mga kuhan kay. Naman di ay kuhan. Niya kay nagbasa naman di ay po diha o. Lagot man ko pag-o pagani ni pila pa ni kabuwan atong ilisa to niya ni.
Kung ano po, abubuan na po use oil, ni hawid magyapon. Madali kay madaot na. Basta kuan ba? Kung ni jum pa, ini ka ilis mo fluid ana imo ginang pakagasan ginang ketchup ana kuan. Okay. Isang nila nimo. Lagot kay kung Pariha lagi sa una nga imo putong butang sabon ang master atong imo nga sa una. ba na noon. Ay maguba nga tayon mo na. Kaya mas kaya tong kuan bay. Tubig. Kuan ning use oil kay. Di man stock up ba. Stack up na. Utong kumay gamay. Sakar. Napa man ito gamay-gamay dito ba? Kane? Pwede na ito mong puksanan dito. Pato na sip-sipi ako na ito nung na-esprehan. Tiil na ko sin. Binta na Sa kuan katong ay kane, dire, kane. sa dinurado nimo. Pagsana na lang to. Nasubay na nimo to. Limpyo na gyud. Urot man og kuan na. Tanaw man ikaw sari kaniya may pugni diri sinbing nga di mo. Iya man ako ni Gosari. Oops, born na ako nagkuanon. 14 Okay na guys. Okay na guys. Natauran na nato aning bag-o o bearing po dayon nga bag-o guys. So itaod na to ni. Okay. Itaod na. Okay, sige. Wait lang guys. Punta tayo dito. Ada ako po, din lang ka din. Ada daw. Nara. Ada lang ka din. I-opsan na din. Ay, pa, ito ni. Ay, diri ni. Tingnan ko, wala na api. Wala ko. Apay, wala na api. Okay. Hanap po ito pa doon itong mga tools dito. Okay na guys. Okay na guys. Balik na natin guys.